Unya gipasakay ni Jesus ang mga tinunan sa sakayan ug gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw. Ug gipalakaw ang mga tao, tapos niya palakang mga tao mitunga siya nga nakiinusara sa usa ka bungtod. Aron pag-ampo o pagkagabi na si Jesus naginusara dito, niadtong tumura ang sakayan dito sa laod. Ikusukuso sa mga balod kay ang hangin sumsumon man. Sa may mga alas 3 sa kadlawon, si Jesus niadto kanila na naglakaw sa tubig. Sa pagkikita sa mga tinunan kaniya nga naglakaw sa tubig, nanghadlok sila pag-ayo. Anay multo, mingon sila o nangyakit sila sa kalisang. Si Jesus mingon kanila, ayaw ka mo kahadlok, ako kini. Unya si Pedro mingon, Ginoo kung ikaw ka na, palakta ako sa tubig nga anak kanimo. Dali nga rin, mitubak si Jesus, busa mikawa si Pedro sa sakayan o milakaw sa tubig ngadto kang Jesus. Apan sa pagkamatikod niya sa hangin, nahadlok siya umisugod pagkaunlod. Ginoo luwas ako, misingkit siya. Diha-diha, gidawat siya ni Jesus, o ibira umingon si Jesus kaniya. Pagka yutay sa imong pagtuo, nga nung nagduha-duha ka man, o nanakay silang duha sa sakayan o milorang ang hangin. Ang mga tinunan nga dito sa sakayan ni simba kang Jesus, umingon ikaw ngayon ang anak sa Diyos. Después de la multiplicación de los panes, Jesús obligó a los discípulos que subieran la barca y pasaran antes que él a la otra orilla mientras él despedía a la multitud. Después subió a la montaña para orar a solas. Al atardecer todavía estaba allí solo. La barca ya estaba muy lejos de la costa, sacudida por las olas porque tenían viento en contra. A la madrugada Jesús fue hacia ellos caminando sobre el mar. Los discípulos al verlo caminar sobre el mar se asustaron. Es un fantasma, dijeron, y llenos de temor se pusieron a gritar. Pero Jesús le dijo, tranquilícense, soy yo, no teman. Entonces Pedro respondió, Señor, si eres tú, mándame ir a tu encuentro sobre el agua. Bien, le dijo Jesús. Y Pedro, bajando de la barca, comenzó a caminar sobre el agua en dirección a él. Pero al ver la violencia del viento, tomó miedo y como le pasaba a ponerse, gritó, Señor, sálvame. Y enseguida Jesús le tendió la mano y lo sostuvo mientras le decía, hombre de poca fe, ¿por qué dudaste? En cuanto subieron a la barca, el viento se calmó. Los que estaban en ella se postraron ante él diciendo, verdaderamente tú eres el Hijo de Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Makiegsunan ko ni Kristo. Mayong buntag kanin tanan, ilabi na bibiya sa Maasin, diri sa Amos, Argentina, sa Balupa, sa hapon. Ang mga pagbasa karong Domingo nagpadaya ko sa katimang muy importante sa akong kinabuhi, labi na dumiha ang pagtuo. Ang pagtuo nga na ang Dios nagauban kanunay kanato. Ang pagtuo nga kanunay siyang naminaw. Ang pagtuo nga gitubag niya ang atong mga pag-ampo kung kini haon sa iyang kahubuton. Dumi ang mga pagbasa, pagtuluan nga kung nakakunan itong ng Domingo, mauman nga kung kita mag-ampo, di kan sa atong kaugalingon, kung dili kabuton sa Ginoo. Atong pangayon, nga makalipay na to, makahatag na itong maayong kinabuhi, uban pinagi sa kabuton sa Ginoo. Dili atong kabuton. Kaya kung mudiman ka, perting dehana nga itong idiman nga ito kaniya. Pero sumala sa iyong kabuton, nga kita maluwas ang atong kalat. Huwag pagtuog nga kanunay siyang nakisulti ka na ito. No? Pinagi niya sa maraming sakramento, kung kita mamumpisal,
kung kita mo kalawat, sa lawas ng dugo ni Kristo, kung kita mo rosaryo, kung kita mag-ampo, kita kung tao sa tumisik kay katao, na binagli abuat sa kaloy, nga siya nakigsulti ka nato, nakiguban ka nato. Mao kini ang maayong balita. Apan giyon sa banato paghugot kini maayong pagtuo. Ako ang gitugutan ang Ginoo mag-uban ka nato. Naminaw ba kita sa iyang tingog? O basin magpareho ta sa first reading na Ginoo, asa ka na mo bakit sa unang pagbasa na kung narumo, si Prophet Elias, Ginoo, asa ka na mo makit sa tradisyonal nga paagi sa Diyos ng pagparayag, ngadto sa kaprofita, ang kusog na hangin, mga linog, mga sunog, ug dagkong kasamot, nagpaila sa presensya sa Diyos. Apan din hinining partikular na yugto sa kasinabihan ni Propeta Elias, kining mga bantugang mga sinyales nagmantala sa pagpalta sa Diyos. Hinunua ang Diyos ana diha sa duha ka pinong panghunghong sa tigod sa kamalumong kuyokoy. Nga diha kita mulakaw musaka sa bukid bato sa kahumayan ato masinati ang kuyokoy sa hangin. No? Nagpasalamat ba sa Ginoo ning Kristo nga hangin? Kung matudapin sa baybayon, samtang naglakalakaw ta, ato ning masinati, atong mapatian ang mga tingog sa balod. No? Makita nato, kung mahangad ka nato sa bukid, makita nato ang mga pangalod, mga yamog sa sayong buntag. Ang Ginoo nag-uban ka nato. Tinuod nagpahindong kining tudlingan sa kasanitian ni Moses sa panagtago sa Diyos sa bukid. Si Elias sama kang Moses, kinahanglan mo ba hinggikan sa sudad ang dapit sa pagkikasdang batok sa mga yutan kong gahom. Ngadto sa kamingawan, ang dapit sa mga bagong kahigayunan